Hangtod kanusa mag-antos ang langit. Hunyo 30. Ako ug ang akong amahan usara. Juan kapitulo 10 bersikulo 30. Ang Dios mismo gilansang sa cross uban ni Kristo, kay si Kristo usa uban sa amahan. Diyutay ra ang naghunahuna sa giantos sa atong maglalalang tungod sa sala. Ang tibuok langit nag-antos sa kasakit ni Kristo. Apan kana nga pag-antos wala magsugod o matapos sa iyang pagpadayag sa katawhan. Ang cross maoy nagpakita sa atong uga nga pagbati sa kasakit nga gikan sa sinugdanan gidala sa sala ngadto sa kasing-kasing sa Dios. Ang matag pagbiya gikan sa unsay sakto, ang matag buhat sa kabangis, ang matag kapakyasan sa katawhan sa pagkabot sa iyang katarong, nagdala og kasubo ngadto kaniya. Sa dihang midangat sa Israel ang mga katalagman nga maoy siguradong resulta sa pagkabulag gikan sa Dios, pagkalupig tungod sa ilang mga kaaway, kabangis ug kamatayon, giingon nga ang iyang kalag nagsubo tungod sa kaalautan sa Israel. Sa tanan nilang kasakitan siya gisakit, ug siya nag-antos ug nagpas-an kanila sa tanang mga adlaw sa ninglabayng katuigan. Ang iyang espiritu nagapangamuyo alang kanato uban ang mga pag-agulo nga dili malitok. Samtang ang tibuok binuhat nag-agulo ug nag-uban sa kasakit. Ang kasing-kasing sa walay kinutuban nga amahan nasakitan sa pagsimpatiya. Ang atong kalibutan usa ka halapad nga balay sa mga masakiton, usa ka talan-awon sa kagul-anan nga dili nato tugutan nga hunahunaon sa atong mga hunahuna. Kung nakaamgo kita niini, ang palas-anon mahimong makalilisang kaayo, apan gibati sa Dios kining tanan. Walay panghupaw ang giginhawa, walay kasakit nga gibati, walay kasubo nga midulot sa kalag, apan ang kakulba mikurog sa kasing-kasing sa amahan. Siya nga nakahibalo sa giladmon sa kagul-anan ug pagkawalay paglaom sa kalibutan, nahibalo sa paagi sa pagdala sa kahupayan. Bisan tuod ang mga tawo nag-abusar sa naangkon nga kaluoy, nag-usik sa ilang mga talento ug nawad-an sa dignidad sa pagkadiyosnon nga pagkatawo, ang magbubuhat kinahanglan nga himayaon sa ilang katubsanan. Aron sa paglaglag sa sala ug sa mga resulta niini, iyang gihatag ang iyang labing maayo nga hinigugma ug iyang gibutang kini sa atong gahom, pinaagi sa pagtinabangay uban kaniya aron taposon kining talan-awon sa kasakit. Uban sa ingon nga sundalong mga mamumuo, sama sa atong mga kabatan-unan nga nabansay sa husto, masangkapan, unsa kadali ang mensahe sa gilansang, nabanhaw og sa dili madugay nga pag-abot sa manluluwas, masulti ngadto sa tibuok kalibutan. Unsa kadali nga moabot ang katapusan sa pag-antos og kasubo og sala.